Usa ka panulundon sa langit. 1 Pedro Kapitulo 1 versikulo 4. Ug ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malawos, ginatipigan didto sa langit alang kaninyo. Si Kristo nagtudlo ug sama sa naandan ang uban gawas sa iyang mga disipulo nagpundok libot kaniya. Apan adunay daghan nga nangandoy sa grasya sa langit aron lamang sa pag-alagad sa ilang hakog nga katuyuan. Ilang giila ang kahibulungang gahom ni Kristo sa pagpadayag sa kamatuoran sa tin-aw nga kahayag. Dili ba siya mopahulam sa iyang gahom alang sa ilang kalibutanon nga kaayuhan? Og dihay usa ka tawo sa panon nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihira ang akong igsuong lalaki nga bahina niya ako sa kabilin. Taliwala sa sulimni nga panudlo nga gihatag ni Kristo, kini nga tawo nagpadayag sa iyang hakog nga kinaiya. Makadayeg siya ni ana nga abilidad sa Ginoo nga mahimong mulihok alang sa pag-uswag sa iyang kaugalingong temporal nga kalihukan. Apan ang espirituhanong mga kamatuoran wala magkupot sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Si Jesus nag-abli ngadto kaniya sa mga bahandi sa balaanong gugma. Ang balaang espiritu na ngamuyo kaniya nga mahimong manununod sa kabilin nga dili madunot ug walay buling ug dili mahanaw. Apan ang iyang mga mata gitutok sa yuta. Ang misyon sa manuluwas dinhi sa yuta hapit na mahuman. Pipila na lang kabulan ang nahibilin alang kaniya aron makumpleto ang iyang gianhi aron buhaton sa pagtukod sa gingharian sa iyang grasya. Apan ang kahakog sa tawo makapatalikod unta kaniya gikan sa iyang buhat aron sa paghusay sa panaglalis mahitungod sa usa ka luna sa yuta. Apan si Jesus kinahanglang dili mapahilayo sa iyang misyon. Ang iyang tubag mao, tawo, kinsa ang naghimo kanako nga usa ka maghuhukom o usa ka magbabahin diha kanimo. Si Kristo halos miingon, dili akong buluhaton ang paghusay sa mga kontrobersya niining matang. Siya mianhi alang sa laing katuyuan, sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug sa ingon sa pagpukaw sa mga tawo ngadto sa usa ka pagbati sa walay katapusan nga mga kamatuoran. Sa dihang iyang gipadala ang napulog duha, siya miingon, samtang manlakaw kamo, iwali ninyo nga magaingon, ang gingharian sa langit haduol na. Dili nila husayon ang temporal nga mga kalihukan sa katawhan. Ang ilang buhat mao ang pagdani sa mga tawo nga makig-uli sa Dios. Niini nga buhat anaa ang ilang gahom sa pagpanalangin sa katawhan. Ang bugtong tambal alang sa mga sala ug kasubo sa katawhan mao si Kristo. Ang ebanghelyo sa iyang grasya lamang ang makaayo sa mga kadautan nga nagtunglo sa katilingban. Siya lamang alang sa hakog sa sala nga kasing-kasing ang naghatag sa bag-ong kasing-kasing sa gugma.